everyone. Good morning. It's a Sunday morning and most Sundays extend sa jutag ligid-ligid aning atong higdaanan kay whole week trabaho. So at least spending an hour more in my bed. Kay maadto man ta sa gawas. Pugong lang ta. Okay. Ingana na kata sa akong buhok. Ito na iban kay way panudlay. Way bilang usay. Magawas na, maglakaw na, way lang usay. So, ganinang buntag di ay, niari ako ang igagaw si Noel. Naghatod og avocado. No? Dagko iyang avocado. See? Okay. Wala ko kaadto dito. Dapat sa ilaha, mang-harvest unta ko. Pero wala naka-carry sa schedule. Kaya medyo busy ko karong panahon na sa trabaho. So, nindot good unta, no? Kung mang-harvest tag avocado dito sa ilaha. Puhon. Base makalugar pod ko. Okay, it's avocado season. Mao ni iyang gihatod. Okay. Dagko, dagko iyang avocado. And gahapon pod amo ang tenant dito sa yuta, no, na nagpuyo dito sa among yutang gamay dito sa ibabaw. Naghatod pod siya og saging. Okay. Here. Okay, hinog sa punuan. Okay, so duha ka sipi. Okay. Duha ka sipi ni. Okay, I think murag tundan ni siya. Okay. Dako nga tundan variety. A week ago niadto mi sa bukid, tumi sa Kandihay. Gipadalaan pud mi og kanang saging. Here. Oh, green pa ni last Sunday, karon nahinog na. Okay, duha po ni kasipi. Okay. Gihugasan na kay para ready to eat. Okay. So, basa pagali mo paghugas. So, amon kanon, kuan po ni siya lakatan nga variety. Tamis po na siya. So, okay, early morning blessings like this, simple but satisfying, and thanking God for all these blessings. Naaman ko dragon fruit, gihatdan man ko dragon fruit sa Edith Farm. Okay, naapay dragon fruit. Okay, kaning dragon fruit hinatod gikan sa Edith Farm, sa Edith Garden. Nami ilahang dragon fruit dito kay tamis. It's magenta variety. And shout out ni MJ. Shout out ni MJ. Ang reyna sa Edith Garden, no? Ang reyna sa mga dragon fruit ditong dapita. Kaya pero may lagi ko ginahatdan niya diri. Stock nako for my daily consumption. And pangyoon sad ko gamay dito, pakapinan pagani. Okay. So thank you so much MJ. Kung moadto mo og Edith Garden, naara po siya dito kay siya nagatiman atong ilahang mga bougainvillea. Nindot kay ilang mga bougainvillea dito. So hope makaadto ko dito para mag-vlog sad. Okay. Udugay-dugay na kung wala ka balik dito. So it's dragon fruit. Lamit to siya ipares sa lakatan. Nya lakatan plus avocado plus dragon fruit. Nya di lang butang gatas, no, di na ko maggatas. So kuanan lang, manguha lang kog limonsito dito sa kanang kilid sa balay na may daghang bunga. So maura to akong i-dressing, no, para mahimo siyang fruit mix. It's a healthy fruit mix. Ana, nga to na ta sa isda. Ito nang pick-upon. Okay, so mo ni no, sa mong gawas pa doon ako mo adto. Syempre ang essential, adjuvos. Kay medyo hanap-hanap na.
og mask kay medyo abog. So bisan og wala na ang COVID, no, lifted na ang COVID alert. So magmask og gihapon ko kay protection, no, sa abog mga viruses around, masela na. So dili na unlike before nga ang akong immune system is so okay karon. Medyo dili na gyud siya okay. So I have to admit that fact mo nang magamas na gyud ta. Bahala og wala nay COVID, no. Thank you Lord kay wala nay COVID. So mo din akong mga tanong, wala nay atim. Pero tin akong bisiha karong panahon na, so nahimo na siyang lasang. Sorry plants. Unya ata mo mga atiman. So I'm heading to the east side. Still part of Tagbilaran City pero murag baryo na gining amua. Okay. Oy, kasaba ba? So, this is a typical Sunday morning, no? Sa among dapit. So mao ni ang Bohol District. Sa VP Enting Avenue. Portion lang kay kaning VP Enting Avenue. It's so long. It's a long stretch, no? Gikan pa ni dito sa cathedral. So kana okay, makita ang Banat-E. Nya mo na ang terminal. Multi-cab terminal ditong dapita. So chill walking lang ko diri. Actually, everything is walking distance. Usahay ako rin mag-inarte. Magsakay bisan og kanang kuan. Okay, magsakay bisan og pwede ra malakaw. Kaya mga silingan ang hinlo sa ilahang mga kuano, mahogany trees kay medyo ning kuana sa mga kurente. Nag-trim sila. I practically know everybody here in this area. Kay mo man ni kapunay nako ma-meet sila. Pero kay Sunday man, di ra gyud sila manggawas. Okay. Parehas nako chill lang po na sila sa ilang balay. Magligid-ligid, mag-swing o mag-unsa ba, mangmungay ingana dito. Typical barrio life on a Sunday morning. Okay. Basin mo hapit ra pugod dira. Muna ang katong Banoteria Kennel. Okay, sa akong igagaw si Stella. Dugay na ko kita niya. Basin makapit ko og naa siya. Bag-o nang anak iyahang mga bullies, no? Iyahang puppy, daghan siyang puppies karon. I think that's a funeral car. Yeah, I think funeral car. May his or her soul rest in peace. So nga na rin kinabuhi. When somebody dies, napo ipanganak, nga na lang. It's a continuous cycle. Okay, chill lang tayo sa itong pagkabuhi. Samtang tagaan pa tayo sa Ginoo og chance nga magpabilin diri sa earth. Okay, so we have a hospital here. It used to be Englewood Hospital, karon Bohol Doctors Hospital na, kanang affiliate sa Cebu Doctors Hospital. Okay. Naman sila sa Bohol, Bohol Doctors Hospital. Ayo! Ayo! Yes, my fish, darling. Ganina ra jud ni akong isda. Ako sa giingnan nga unya ra kay magligid-ligid sa ko. Wa pa ko masugo. Ako na lang ning pick up. Thank you so much. Ako gigi-vlog. Feel ko gyapon ko pa ang gyapon. Pila gyud ito day? Pila man to. Kuan man nino, mamsa og tamarong. Salamat jud kayo. May apel ko ka. So na ang kuno isda dagko pud nga mamsa. Lami kay ni siya tuwaon tinola. Unya tinola na dis. So gikan ako sa ilaha ka Marilo. Mopalit ko og pan. Naay bake shop dire. Badayon ta sa atong lakaw. Si Bohol Doctors Hospital. Told you, naami hospital.
coffee shop gani diri. And naay jujis. So palit pan sa jujis. Okay. So unsay ka nang init? Oh, unsay init na naman init kayo oh. Cheese bread. Gaya ko kuan 10 ka buok. Okay, so mga init pa jud no kay nagkuan pa ni oh. Init pa jud ni kay nagpaningot pa gid ang ilahang mga kuan. Muni ang available karon. Binangkal. Ang coco bread. 5 ka buok. Kanang ay ilain lang tong cheese bread. Itapo na lang ning coco bread og mongo bread tag 5. Nya. Hasta mushroom 5 pod. Mayo kay naka-timing ko aning init karon. Okay, sana ay mga loaf bread, rolling bayan. Okay, hopia. Wheat bread. Nakapalit na kog pan. Medyo daghan-daghan akong gipalit kay ako mamahilig og pan. Nya magbagot-bot kung walay pan, iya makita dito. So dito sa kanang dito sa lamisa. So gipalitan na lang jud ang kog pan karon. Hiling niya automatic dayon na ay pan. Okay. So uli na ko. The same route. Straight lang. O di ba? No sweat. Mo try ko hapit ani akong igagaw og naaba siya kay taod-taod na pun ning wa lang kita ani. Fix. Super busy lagi siya kaayo. No? Kay gan kay sig iro. Remember katong mga bullies nga akong gi-vlog. Oh, ani to. Banoteria Kennel. Tatat! Lato ang gawas. Oh, nihapit ako kay nagpalit kog paano isda to. Ganahan ka ko ani isa oh tuwa ah. Hindi na. Ha? Ko ani isa. Dako kayo na oh. Tuwa ana. Di ko musod kay daghan kay nang imuhang gipangbuhian. Oh, sige, tuwa ana. Puhon ako mabalik. Bye. Okay, so kumusod adto kay daghan kay gipangbuhian dagko nga iro. Okay, so tagaan ako siya isa isda or makatilaw po siya tinuwa. So mani siya the same route although on the other side buntag. Okay, so klaro kayong banat ditong dapita. Okay, wa pa sila nahuman o pamuong. Come on, Jay! Buntag nang! Mayo kay kuha kog isda ni Marilo. Nya ni palit kog pan. Ano di tinda ni Marilo? Di kay nagitext-kan ko niya. Pila kilo? Mamsa man. Di ko an Frisco pod. Muna si Manong Bio. Lagi magtuwa ko ron. Arsa ko. Okay. Moto na. Naka-meet and greet kog mga silingan ng buntaga. Okay, pauli sa amo Happy birthday to you. Oh, birthday ng gwapo kong ko 5. At ano day? Ang aga-aga? Tanghali na nga. Di ako, niyaya lang ako. Well, hoy, alas 9 pa. Tanghalian, tanghalian. Tanghalian ka ka. Sa bahay. Aba, may catering ata dito ah. Ano yan, si Kuya Richard, gawa ni Kuya Richard lahat yan. Ay, ko 5, di ka na nagpakita sa akin ha. Hindi. Okay lang. Ha? Baka aalis ako. Depende. Depende. Para mamaya yung ano. Ay, pinunta mo doon. Para alis sa bahay. Ano kasi yung ano. Sakto ba yung susi na binigay? Hindi ko alam eh. Nasa kanila pa, hindi ko pa nakukuha eh. Nakanila ba? Nasa iyo? Kadanda. Hoy! Ha? Hi, Mamada!
Hi to my vlog, Char! Pagkari ba? Unya lagi kan ko marilo, kuha ko isda. Hmm. Mo gani. Ayusin mo na. Ate na ha. Dito Oh. ka. Okay, bye. na naimbitahan lagi. Pining akong pagka marites usahay, maimbitahan ta. And I'm back. Nanang isda and pan. Ah! Nanay pan. Namahaw na ka? Namahaw na ba ka? Isang ka. Ning kuha kog isda og nagpalit og pan. Sa may tayo. Tara. Na naman tayo sudla nagpan so ako nang kuha nagpan kay aron di naka mawadag pan. Lagi. Pero, kisa mo yung banila. Gaan sa man ka ana? Tanaw, ano. Mayo. Di pang putla ni Josie nangamatay. Ay, patay na magud na. Ay. Saan di pang putla? Mo kuan ra na. Sa Mutubo ra na. May wala ka nahinlo na ni kay aron huway ha simba ko. Oh, kani putlan man eh kay mo kuan ra man eh mo salingsing kaning bougainvillea. Huwag na. Isang bukan. Okay, so ay nahinog ito oh. Okay. Huway mga atiman. Huway nakalugar og atiman. My vlog. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Video lagi sa YouTube. Hello. Na hi guys. Ing na hi guys. Hi guys. Dili maguna akong opening. Akong opening sa akong YouTube is hi everyone. Oh, sige hi everyone. Sige na. Hi everyone. How are you there? Ha? That's my motto. Modra. Maayo sa mood ni Ron. Kinakapamahaw na. Bulag. Pero medyo sa puto ni. Kung di ka kaon og pan. Ang mga nilabhan, syempre, typical kaayo. Typical barrio life na agin na yung mga nilabhan nga makita nimo sa likod. Ha? Domingo. Hapon na bitaw ta manimba. Kay ito apa galigid-ligid pa tong mga tao to. Gawas. Gawas lagi. Na. Na tindahan tingali. So, it's morning ako ang typical Sunday morning. So, dili dyan yung makompleto kung di ko mainom og tambal. So, as a cancer patient, kinahanglan yun ta magdiluto ta og nang inom sa atong tambal kay aron di na mo balik atong cancer, no? Haraw ang taon. Maluing Ginoo, Lord help me. Di na ang taon mo balik. So, I'm still on hormonal treatments, no? Para patay sa mga nabilin-bilin nga cancer kung naaman. Hopefully, wala na. Okay, so I'm not yet cancer-free. So, minom sa tambal. Usually, ako na siyang i-take Omacor, that's fish oil. And para pakuan sa tong skin. Ug Caltrate plus Caltrate Advance for the bones. Kay ang Litrose, I'm taking Litrose. Okay, it's a hormonal pill, especially when you're a breast cancer patient, nagmenopause na. Okay, so minkupos na. So nagmenopause na, so usually ang ginapatake ani is Litrose. Okay, para patay po ni sa cancer. Naman. Hopefully wala na. That's it for our typical Sunday morning. And salamat. Thanks for watching. God bless you.